Pre, nakainom daw, makatusaw na dere, pre. Asa ato, pre? Kung himo na to sa duha ka babae ba? Hala, diri man dito, pre, no? Nahilo na baka ito ng mga kalag, pre. Luoy, ba katong bae, pre? Gibundakan ba ito ni magbato? O gani, pre, no? Nakonsensya dyan ko pagayo to. Pero sa gira to, dugay naman to. Tara, pre, maato ta dito, pre. Dating gawi, masig na yung mga chika, diri ba? Tara. Pre, kabantay ka to, pre. Kinsa man to, pre? Muro na yung nagsunod-sunod sa tuwa, pre. Kinsa ka? Nganong namalig mo diri? Pre, kinsa man na, pre? Wako ka ba no, pre? Pasikirtikira na diri. Nakainom-nom ba mo sa inyong gibuhat nga krimen diri? Unsa nga krimen? Wala mi gihimo diri. Tungod sa inyong gibuhat, wala na kalinaw aning eskwelana. Pre, mauli na lang siguro ta, pre. Ito, pre. Tara, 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 tara. Pre, unsa man to, pre? Pre, paminaw na kong gihadlok na tato. Way kaso to. Tara. Pre, wala na itong lalaki ganina. Magtirada na ta. Kana, pre. Abor kayo. Kana, pre. Sindi, pre. Sindi. Pre, na babae sa mong likod ka ganiha. Si babae, pataka naman ka. Wa pa ganita kasugod, bangag na kay ka. Lingkod ako diya, bi. Padayon ta. Pre, ni babae, pre. Tama gini ka. Pre, murag wa na ko ganahin na, pre. Sibat na ta. Tara, tara, tara. Taga, pre. Taga, pre. Asaman mo! Taga, pre. Lord, may pasagti. Maluwain taon ka. Pre, asa ka, pre? Pre, asa naman ka, pre?